Programang ingka pakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinaya. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinaya. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman lain. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod ti surat, pakasalitaan iti kalman laeng ni pagayam ti nga Mari, kunanad to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tadi matlaeng nga nagsardeng ti todo, pima na yan. Awan tinitugot ko nga payong manong nemi medyo mas lepak ko. Buhen. Adamat ka di waiting shed nga ayan ko, manong nemi ta kinamang ko. Perdi mat deti nga waiting shed, gabata agubo met manong. Sa medyo iyangin na, di kada maparparsya ka na. Awang dagsardeng nga tricycle, awang dagsardeng nga jeep, ori saanin nga pangpasehero ka na, basta ada, aga po itilaod, para iklatan, para! Di ko handa da nagsardeng nga kotse, manong naming nga medyo nalapsanak, nagatras. Wow! Damad lang ng kaasi kanyak kunak tinagam ko. Uwan manong. Nalokatan manong nami, titawa iti batog ko, kat chimirip ti may sa gwapo nga lalaki. Yan sading, abay. Ay manang, sir, magilaw ka nakman, gatne. Napasakot. Sige. Umay ka nga natin. Napangkumit, luktan nga dagos yun, manong name ti kotsa. Ridaw ti kotsa kasi magpatak nga dagos ako inrekip. Ay, yun po. Nagamanak, sir. Tinaliyaw ko. Nagwapo si ka. Papanam gani. Medyo balay. Iba tulatan sir, itulod nak, ganan dyan balay. Dito may lang sentro. Naggapo maya. Naggapo kiti classmate ko. Estudyante ka pa eh. Graduating yan sir. Into no umay nga lawa sa graduarakton. Wow, anak ko ruso. Accountancy. Exacto, ang take the board ko. Sabi ko man tao makarawarak. At syempre, ako brakto na. Hay, nagrigat diba buhay estudyante. Ngayon at least, nagradura ka. Sige sir, nagkapamay. Adaki na transact ko. Masa aking engineer. Wow. Sika ni Engineer Marlon. Nice meeting you, Engineer. Inyawat ko tila kulap ko, manong nemi, imbagtasan unay na pataray, kapata pimigsan ti todo. Siyak man ni Marie. Okay, Marie. Nabasa ka na? Okay lang. Okay ka, baka mamalaming ka. Ada inuksot ko itang jacket ko. Ada talikod. Mambali mo gaw atin. Do. Alatip na siya ti pag-jacket mo. Baka malaming ka. Man, di ka babayin kanya. Malaminak sang person. Sige, alam mo ta jacket ko. Bale, kay susuot ko lang ti bigat neta. Sa nabanglo. Alaman ka ron, engineer. Ginawaad ko manong name sa ako insuot. Wow, nagbanglo. Bimaran ti bagi. Ano nga tanong ko Di ka pala tutulog di balayo? Sabi, sir. Oray ka nasabi mo pa lang. It's already 6:30 pa lang. Ngayon nasipigete na tagtutudo. Mabanda iti may isang lugar nga agkape ka. Coffee shop. Diyak agkap-kape. Gatas. Sakla gatas ti bigat. O arak. Naimas ti arak. Ano kastoy? O arak nga ron. Pasarimet, humak, aglalalo na da party. Sige. Mapanday ti may isang bar. Bar? Sa deta. Baka agungat ni Mrs.
Awan ni Mrs. Con. Balo ka? Separated. Oh, nagluko mo na babae, apay nga insina na ka. Sang siyak din sina na. Siyak din insina kang kuha na. Taapay niya nga rason, engineer. Istorya ito kayong ka. Manumat anak yun. Dadua. Adaking ka dyan anak yun. Kas naghayam. Alaman, istorya ito man. No apay nga ti may sa nga gwapo kayong ka kita isina na ti asawa na. Sige, istorya ito kayong ka. Yung magusto akti kinagwapo naman ng naming when dagiti mata na. Nakachamba ako nagtinakam ko. Separated. Manong nami saan ako nga Virgin? Tanadaan ako iti duwa nga nubyo. Di muna, di adak pa lang di second year college. Di adak di third year. Nagsina kami. And then, ada simukot nga dagos. Ket hanggang unay nagbayag. Gabuta. Di loko, playboy. Nagadot pa ba di biyag na. So nga bakan di ti pusok. Katita. Ti may katlo agundaway. Agpitik man ti pusok. May sa nga separated. Engineer agwapo man. Siyempre kami di may sa nga bar. Manong nemi. Nag-mention ng kalban ti todo. Naka-jacket ak pa lang manong naming in dada akong ti uneg kasla pudutan na. Insubli ko keng quantity jacket. Thank you, engineer. Oh, hanggang malamin? Hanen? Ore malaminak. Uminom akmet di mapudutan akton. Ngaw mo ti agungin? Lagi di parents ko. Agam na sapa mo't pa lang. Naruwang damatan kanya ako, no, ang dapapanak, ibaga kang maladaw akong agawid. Anak, mo inuman. No beer na lamig ismet. Hard. Brandy. Wow. Ang pagpadot at paranda. Sige, agordera. Nagorder manong nemi. Nagorder pa iti pulutan. Kursunadak pa iti pulutan. Tinaogan naman nun nemi ti duwa nga baso. Cheers! Cheers! Nagiwas na sumrek ti brandy manong. Nangrona ket kayak beten ti minom. Sakit na emas ti pulutan. Instorya na manong nemi no apay nga nagbalin wano separated isuna. Nagabroad gayam idi manong nemi. Idi may mesa palang wano idi nabit pay nga nagpasngay ti asawa na. Idi impasngay na ti may kaduwang anak na. Saan ka no nagbaling nga napudno di asawa na kabuta iti kaawan ni engineer manong nemi naglalaki ka no ti asawa na. Ako. Nabagang mga pinanawam, sir. Engineer. Ano kami di plano kini? Saan kami pa yung di nga daan di bukod nga balay? Agigyan kami pa lang ni mother ko. Kaya plano, kasbay sa engineer, mga ipanakberak na kalabalay, kompleto talikamen, kompleto. Tapos magunod ko, nagabrudak. So, pwede adaan may sa katawon ko si Jahe, nadamag ko lahin yan nga, dan sa baling kadenden na ng babae. Ay, lalaki ko na ko ba? Nga day, anak ko kitimbatinan kini mother ko. Nagloko mo nga babae. Saan lang kataptapelan? Uy. Hanggang makataptapelan. E di, nagbakasyon ako, kalpasan di kontratak. Ilakad ko to separation, legal separation ni. Kaya mo naman, anak na kada dyan lalaki ka dandanan. Awanti, nagbalinan nga babae ti biyag mo, kalpasan nga ko anak. Ada. Yung sangkam nga nagpaot. Ita, bakan di ti pusok. Yung kaslad na sumsumrik na sa bali man ang ngayat. Nakagasgasat dahil nga tudo. Abang nga nagasat itudo. Isot nang tatit buenas kanyak. Tanama mo ka. Marlon. Eh, mo sa ano anya ti mariknam, kas tama ti mariknam.
Siguro, do you love me? If you love me, I love you, Marie. Di I love you too. Kinunak manong name kalpasan nga nakasyata kon tinamitlo. Kaputa parte ayan mi manong name inawid na tibagi ket naglanangan di bibig mi. Nagmayat dagiti bibig na manong nagbara sa nagmayat tiraman na gaputa agat brandy arak ken arak agpadpada kaming agat arak nabara isuna ket nabara met tininumen mi nga arak nga daytan nga bara manon nemi tinang iturun kada kami tapno kalpasan laeng manon nemi nga nagsyat kami pait sagdudua rimwar kami iti bar ket napan kami iti kasidgan nga hotel manon nemi. Lahal alis to digiti pasamak manon nemi no talaga nga agkayatan tirik nayo. Awanin ti adupay nga sao. No ayatem isuna ket ayaten na kamet no gayan ayat kayo tira. Saan kan ngagpakipot pay. No awisan na kan ngag-check-in kayo. Ay pamo. Gabuta naruamak metten ta naramraman idin manon nemi ket nabayag metten nga mailiw. Ken kastaon ti laing manon nemi ni Marlon nga mangnatnanam kadagiti bibig ko mga apros sa masmasahay kadagiti duwaman sanas ko iti panangar-arikap na pay manon nemi ti baba iti panagasak-asak na ti kaledaan sa nasukit-sukitin ti ruangan ti kuweba. Oh, Marlon, baglagi din ta nakalugan ka, naglugan aken ka. Ita kayat ko nga siyakmet, ita ti paglugan na Marlon. Oh, pinalugan na kiti kutsem, ita paluganan kamat iti pagi. Come on Marlon, come on. Oh. Lalaing ni Marlon manon nemi talaga nga aslamay sa nga engineer itirabaw ko. Amuna ti pangrugyan na, amuna ti isaruno na, amuna paggigandanan ti trabaho. Adan kadikiti barukong ko manong nemi digri bibig na ket nagmayat ti panangkinnikinnit na manong. Nagmayat ti panakakinnikinnit dagiti tuaman sanas ko. Oh, Marlon. Adda inumi ngagpadpada manon nemi ket madlaw ko ngagpadpada nga maililiw kami. Nagpadpada manon nemi nga sapsapulod binti kastoy nga imnas. Wine nangruna ket nakalalaing manong. Oh, Marlon. Impababanan ti ulo na ket amuklatan nga kayat nat agpulutan man. Winayaak ti pagnaan ti ulo na manon nemi ket tinapaya na ti patong ko oriladua nga dakulap na tinang tapaya ti patong ko manon nemi ket ingato na tapno umasdeg nga medyo aking ngat-ngaton manon nemi ti baba. Wen tapno likasta ket adadang agungap ti agururay manong nemi nga ulo ti tilapia nga sepsepan ni Marlon ket kasto unay ti panas. Oh, Marlon. Nakaim-imas ti panang sanapsak na panang kunot sana ket isarek ti dila na sana pagkutsukutsin ti dila na pagdakiwasin ti dila ti uneg apo sana ket puyot-puyotan man. Mapala kon Marlon. Naorin mo saan nang ipangatong ipababati patong kong yung voluntaryong agpangatok agpababa manon nemi tinakamaymayat nga raramidan. Pwede mauman iti baba manon nemi nagbanyaga manin ti ulo na ket nakadanon manin iti barukong ko. Nakapapaot manon nemi ti panangkirap-kirap na kadagiti mansanas sana tinurungan dagiti bibig ko manong nemi apag-isumit iti amalan na ti bibig ko simrek metten manong nemi ti
insurrect nan mano kita. Oh, Marlon. Marlon. Kasta unahin, ti panagbayo na manong name itirabaw ko, panagkabalyo na, partakan na, napanak manin ma. Marlon, oh! Saan nagbabawi nga si Murod kay ka, Marlon? Ang galing mo, Marlon. Edi talo nga oras mi manong name iti kwarto ti hotel. Saan kang pulos nga nagsardeng. Apagapaman nga ginana kami. Ag stop over kami. Sa amin tumanindrog yan, manong. Pumigpig samat ti todo, manong name umuy-uyong ti panawan. Akastamat ng umuy-uyong ni Marlon kanyak, manong. Pasubulay at dapat di kundaway nga syakmet ti aglugan manen ken kuana, syakmet ti kinrabaho, syakmet ti aggawa, syakmet ti mangan, nga mangan kam nga duwa manong oh. Nakamay-mayan. Ket kunak ken kuana. Nakagasgasad do tingal daw. Jak tumalipatan, Marlon. Oresyak. Ha? Intan. Itulod ka sa Jabalayo. Ket, sa ulitin, ha? Diyan number mo. Tin ko ka. Alam mo tin number ko. Tanong mailiw ka, tawagan lang lang. Nasak ti mailiw, tawagan ka. Sige. Oh, Marlon. Marie. Graduara ka nagpaala ak manong name inayabak ni Engineer Marlon. Ngayon sanggong inyam amu kalagi di parents ko manong naming nga nubyok. Hindi imay nakipaala dito'y balay. Awalat siyan sa amin, hindi manong nami paumya nagkumangan, di namat kayat. Itong bigat langin. Itong Domingo, sakbay nga pamanila. Okay? Agpapas na tumanin. Dandani maminsan, manong nami, nag-check-in kami, iti tunggal lawas. Yung na ibanayat lang data, iti na pa nag-preview, kan nag-take ti board, kan iti na irwar na ti board na manong nami, nagpaalam at manen, napanak mat manen, kada iti nga imyan manong nami. Nag-take ti board, kat na irwar ko, nagpaalak mat manen, kat idi, kada iti nga rabi, kat imyan. Basta wani mat manen, di pa nagpapas mi manong. Papas dito, papas dita. Again ka manong nami, nakastrike ako na, iti trabaho. At dan talong bulan, manong name at trabaho, kahit ko kumang agsikugak. Tapno, agkasar kami. Di namat lang ibaga kami na agkasar na William Mermi. Di namat kaya't na ibaga. Ano pa namin di planong di biyag mo, engineer? Habay na kompleto at balay mi. Anya? Takil kami di balay ko. Sa mesa, kahit ko nga da kwarta nga, may deposito nga pagbasa na kita anak ko. Iti kulay ko. So nga, padasak man yung taga-abroad. Ha? Panawan nak? Talo lang atawan. Ay, makabulan nga di ka makita. Diyak pa kabailan. Anyan tulakit tatalo nga tawanan, Marlon. Diyak man nga mabalin nga itantan. Kabuto nakasaganan. Approvean the application ko. Anya? Marlon, Jack, alam naman nga madayo ka kanya. Kasanuwag tupay no. No? Naawan ka. No talagang iba't patignak. Urayan na. No, maramid ko. Nagdakkel nga kawak manong nemi idiawanen ni Marlon. Makabag tinawag kami man manong nemi, makabag video call kami. Ngem, sa bali lang manong nemi ti us-usto. So,
Iti adda makatawanan manong nemi. 5 misak ken kuanan. Isumaten tinuteng ni Rolly iti biyag ko. Wait. Nagamamukam kini Rolly manong nemi iti may nga party. Hi. May I join? Yes, you. Siya ni Rolly. Siya man ni Marie. Maglagid din si Muro ta. Para dyan ang habis kanya. Tanong sana ko mang si Muro, hangka ko mga naman mo. Si katagparparag na nagtagainap ko. Bula. Corny naman yan. Apay, nanangigmundet ang diskarte di kita lalaki. Oo. Si katagparparag na nagtagainap ko. Si kagayam na sa pulet. Kunaklanuhang agpay-peso. Adda kagayam nga si Bibiyag. Kunada. Mabaling ka din umikat to pasyaret. At the boyfriend ko. Oh? Sinalang tada dyan abroad. Pamanot communication min. Pagkalikat kami ti LDR ako nada. Long distance relationship. Talaga No talaga kung may patpatig na kahanak ako mga pinanawan eh. Ada kami nasken nga ramidan na nga urnungan. Talapat patig ka rin yung kwarta ka masapulan ng antisika. Amo na siyak ka relasyon mo. Di kanto pulos panawan. Talaga O sige. Di arman nak. Barbareng no. Masukdal mo ti puso. Aging ka manon nemi nga awanen ti komunikasyon mi ni Marlon. Nang rona idinaklon ko ni Rolly manong. Edi panangaklon ko inawis nak manong. Kat nag-check-in kami. Halangarod pa'y. Kat awmaten ni Marlon. Sabali matmanen ni Rolly manong. Sa maysa manon nemi siyak ti babae nga naramanakon kat talaga nga kail-iliw kon. Kasano nga tamat tilaing ni Rolly kung naktinakam. Nabaramet dagiti bibig na manon nemi nga mga maamal na mangnut-nut ka dagiti bibig. Amu namat nga pagkutsen dahil nakulap na nga agdakiwas ka dagiti masalan nga baset ti bagi. Iso na lang ta nakurang ti bara ti bagina, nakurang ti bara dagiti bibig. Amu namat manong nemi ti kumirab-kirab ngem alisto nga mauma. Amo naman timangan manong nemi ngem kasla agal alumiin. Kasla kayat na lang nga padasen. Kasla awang pasnek na. Mabitinak manong nemi kadagiti romansana. Sakban timang romansak ang kakunako na ta. Mabitbitinak bet manong. Ison manong nemi ti aking baba ket siya kun tirim mabaw ken kuana kas taon iti as-asom. Ang galing mo. Marie. Oh, ang galing. Oh, Marie. Oh. Siya kun manong nemi tinang tugaw ken kuana tinugawa ko na. Nag-helicoptera kun manong nemi ket ti makadakas. Jak pe nakagudua. Ngim imun unan manong nemi. Oh, Marie. Oh, shit. Almas kan. Hindi mo itulog. Gaumlay deta. Danug-danugan ka. Numabitinak, danug-danugan ka roli. Pasensya ka. Nikit kalpasan nalpasin manong nemi kit limok na nga. Among ka din nga jak penalpas? Ba? Ta. Agmultaak. Saan pa may manong nemi dinoble na tinangan. Itan nga napasnek manong loko. Mungarot nga panawan dahil aking gamal pasak. Oh, Rory, namipinas ko man ulit ako. Oh, Rory. Oh. Gusto na. Okay na ba? Baka di mo may pidwa. Kuha ngamin eh. Abay.
Important kan sa amin. Amat ngem good for one. Mano nga minutos santo tumangkan manin. No kabaylaw patangkanin. Uprakit din. Sige. Promarta ka ro din. Buisit. Di makadakis manong nemi na si kuganak ni Rolly. Oh my. Dahil lang ang damo nga panag ginandat ko manong nemi nga regregan. Gabutan na kurang ti pamatay ko kini Rolly. Saan nagtulagi di nga naragsak ti doon na agsipod ta. Di nak maitayo. Ngem, diya ka mo manong nemi ta talaga nga. Uraan at inaramid ko nakapat. Hindi madlaw ko manong nemi at balasin ng tityan ko. Imbaga akong keng ko ano. Rolly? Mari? Naglaing ka? Wag mo naman nalaing nga. Nasiguan nak matan. Agpaso! Really? Uwin. Ikasar ka na. Sweetheart. Hindi pa lang nakasaganak. Nagadun turnong ko. Napay nga ron. O may kamtong harad bang sa asawad tan? Kadwak ti partido. Ha? Tuon ka ano? Imbaga na. Napasamak nga ron ti pa nagkalaysami kini Rolly manong nemi. Inyawid nak iti balayda. Ti pagpintasan na manong nemi kadwami lang ti katugangak nga babae. Taltalo kami ngagyan iti medyo napintas sa balay. Pinanakkel ko ti tiyan ko, si Kog ko, nagbakasyon ak laing ti trabaho manong nemi idadan 7 na bulan ti si Kog ko. O matipagdanagak, tanaanos ti katugangak na babae, manunemi, nga mangtulong nga mga sister, mga umra, karagit rumping obrain na baunak, no da kayat ko nga pangibaunan kang kuhan. Kaya yung gangin pas ngay ko, manunemi, ti anak mi ni Rolly Jr. E di mabaling ko na panawan, manunemi, ti anak ko, balik sa dati, balik sa opisina. Oh, kumusta, Marie? Kastoy. Oh, kas kala upa. O nga upa? Ito ta naganagkan kata napanawaw mo dyan mo. Kas nakabimbintas ka manin nga babae. Balasan ka manin. Anong balasan siya asawak? Mabalin ka manin nga sikom. Awan pa'y napasama ka na kay ni Rolly. Kalpasan ti panaganak ka. Awan pa'y. Nasadot iso na. Nasadot. Maminsan lang di kayat na, di na kahit nga pindua. Anak ko mga magdiferensyan, di maminsan kan mamindua, kan maminado. Sumalaso Bambanugam lang magbagim. No nalpasan na, nakaros lang katirik na mo, nalpasan. Period. Sa bali, tuloy-tuloy agkakamakam, di pa nakaitayok si kamay. O no talaga is puro rayem, kan sapsapulem. Ngam no anyat ipaikan ganila kayo mo, mapnag kan. Ha? Hanggang nagsabol sa bali. Malaksid no imuno na nga nakaraman ka, nakapapaod. Kung nga ron. Dahil ngamin ti Madina ka, no aduunay, umunahin ti maysa, tap no awan ti pangikumparam, no anat kabailan di maysa. Talon nga tawan ni Junior, manong nemi, idi ta mapasamak matmanen, iti panakalipat ko iti payong kadagtudumat manen. Ada na panak iti manong nemi, nga napan na indanon, kaspasyat iti trabaho. Kat marigata nakmadmanen manong nemi nga guray iti lugan ko. No apay mat kami nga jak kayat tag-drive, agsurusuro agmaneho, tapno anda kamamad ten bukod ko nga lugan. Hindi nadagsardag nga kotse manong nemi, iti batog ko, kat iti makita, iti sumirisirop. Mayan! Aglugagan. Marlon. Marlon. Kasta-kastoy man din di ba? Oh, medyo nabasa ako man. Medyo malamin ako. Jacket mo, ayan na. Sorry, nag-jacket eh. Hindi ako ni pabulod mo kanya kan jacket. Manong nga tawin. Dalpas ba nang ti kontrata kay? Madaba nga mo break, di ba, Lemmy?
makompleton ton. Full finish. Kasi ka, ako babarakon. Kanada nasawam. And then, sigamin. Abi kami pimanaw ka. Sigaman kami na pisang ka nakauray. Saan mo matang kanyak? Saan ka makururay? No kayat kulatan. Kahit kumusta mating panag-asawam. Adamay sa anak mi, junior. Surok nga talot tawon na. Kahit kumusta mating anak mo? Dada na ti college. Basta. Umadadong yung gastos ko eh. Habal adamat ta kasagana nga kwarta nga usaranda. Papananta. Hindi iti bar? Uminom? Abay katawa ka, Marlon. Anda nasawam, di ba? Ha? Abay no, anda nasawak. Saan tarang mabaling na sublian? Nagloko ka. Kaya't ko, mailiwak kay Marlon. Saan nga naling jasawak eh. Nagasatan no, mapagganas na. Sakbalagganas no kanin na. Imnusan na kanin, nawanin. Ang loko mo. Aman, diyan ka mo no apay. Kut umuubing isurang imsi ka. Marlon, I miss you. Kitam kita nakapimpinta sa gundaway, di ba? Hindi ka maamuta kit kastuman ng nagtutudo. Nagulo ko nakmanin ka sa itamanin. Di ba? Kasla, maulit daddy, may i-replay. Di ka di mailiw ka niya? Di mo ka din sa lutsudan, no? Kayat ka pa eh. Opa, kinabinta sa kudlat. Sakbayan, dagpalpalamakin ka. At then, napatag nga appointment ko ita. Mas kahit mo sawan, saan nga ita? Pamantala uminom. Yung kahit nga check-in ta. Ano nga siya Serbina? Gat kaslagay yan. Mag-aalabayag nga nagkita. Din tala uminom nga agpulutan. Yung nakasabarigan ta jak tumakatipelen. Di aghamid kan, tanilakay mo. Si kandut manggawan. Si katigayat ko, Marlon. I'm sorry. Kabang pala lalaki nga ang pagpakaas lang or ti babae, depende. No kung matanawaya ka pailan, kaya't ko unay. Hindi ka matanawaya. Diyak kayat, tagbasol ka niya po Diyos. Diyak kayat, gabot dalagsin unay nga basol ti amin. Simang petak dito balay, manong naming, agpupung tutak, tilad na ti babalin kong ikugtar ka da baga. Ipurwak ka na. Asusa. Anak ko nga. Anak ko, kita ka rin dyan, nakta. Bisit! Anak problema. Awan. Sa din naman tinapanam. Dakabong put mo sa dyan. Mabisit na knot kin kay. Siya? Anak mo, pakabisit ang kanya. Awan laing mo. Data ka di man yung problema. Gamanganin ta. Ipakitak tilayin ko ita. Mabitinak lang. Adadag sakit ti ulo. Anang ngahaan. Among ka din nagsalsalud-sudak kung ano at solusyon di problema. Ket, then singasing na. Nga na, food supplement. Tapno, okay. Sigurado ka. Patasin na ita. Peso. Uy. Matasik lang. Mabitinak lang. Danog-danugan ka. Isina ka. Karat digos na. Kadagdigos ko. Sigurado ka. Uy, kagdigos. Manong naming kaslak simiguruan ni Rolly. At ako food supplement nga tumarin na wano. Ititik na. Idi damo manong name idi karawa ket apo
Subrat kinatangkan na. Rolly, ha? Opo, Rolly, sa anak to nagsapol di sa bali, Rolly, siksikan to lang. Tagsapsapol ka kadi. Uwan nga tsak pa'y nakasapol. Kaya dita, na may panagdag mo nga talagang sa anak nga bitinin. Talagang stick again ka, sweetheart. Manong nemi mabayag kumapay ti romansa tap na pinpintas ti laban ngem kas lago na gumanat manong nemi nga mangisir. Apa gumangganat ka? Mapantirik na ako na Ang kapalit na nakatagtang. Sige, sarak mo nga rin. Insarak na manong nemi. Namin talo lahat ngayon gusod na. Napanan. Oh. Uy. Nakabarbara, nakabusbuslon. Sige. Sige nga rin, tsak batin. Ha? Limok ng batin. Maminsan lang namin tikayat na eh. Buisit. No amok la ko ma. Siyak la ko mga rodit ng tugaw kan. Siyak la ko mga iltay tikingat nga to. Sige bali. Sulbarek manin. Kanin manin. Sa alangan. Busy. Sorry ha. Sorry ka nga, sorry. Ba't patubardagan ka? Sabali mo data. Mang parugso ka niya eh. Di adad nga narugso ka, di alisto ka. Di kung manarugso, nga makontrol mo. Kung talaga mapanmut din. Sa impamumot amin, di awan yung tadamot, may kaduma ko ma. Parming impamu amin, nakabos na eh. Nakabasbas ito. Kami, trolley. Kulit-kulit ni Marlon manong nemi. Kapag talaga nga din maparagsak ni Rolly. At apay hindi ka di kundaway manong nemi nga mapanak a mismo iti balay da Marlon. Sino da ka di ma'am? Siyak ni Marie. Nobya anak ni papang mo? Ni Jeanette? Owen, papang ko. Siyak ti doon nga anak na. Ambalasan ka na. Owen, second year college kon. Kung nakamalan no nobya ni papa. Adamat gayang. Awan ka din papang mo. Dandan itan. Di sumre ka kalatan ta orayan. Sige, sumre ka mama. Manong nami na pintas timpatakder na nga balay. Nabintas pa iti unig. Sino kaduhayo dito eh? Talo-talo kami. Ni papa, siya, kini ading ko nga June. Ni Lola yung rod. Nataya ni Lola. Dahil nagpadakil ka na kayo. Hindi pinanawan na ka ni mamang nyo. Among gayam. Ministorya nga rin di papag mo. Kumusta kita nga rin di mamang nyo? Dadan siya bagyo. Upat matan di kakabsat mi kang kuana. Oren okay da. Okay naman. Saan nga makapagsinublianan kay papang mo? Saan na? Kaore kayat di mamang. Hana na kayat ni papang. Nabayag kayo kini papang? Ginabod no na sakbay ka nag-abroad. Bay ka duwa pa nag-abroad na. Ad relasyon mo din. Impimanaw. Diyan na ikawid. Nag-asawa ka? Di awan so na? Uwin. Ngayon kahit ko kawang sinublihan kami. Nakasagana ka mga isina ti asawa. Taniba pang mutipat-patek ko. Agpapada kayo amin. Kading agbabawi at no apay nga na yan nakakababae. Apay ako naman tigas na. Narukop kayo. Narukop tayo. Ni mamang ko, saan nga nakatututor, hanga nakauray. Kasken ka. Nag-abroadbet ni papang ko. Di ka nakauray, nag-asawa ka. Sa kaita, kahit mga sublianan. Mabalimon ti pamanaw. Kabutan mo,
ngawanan ti relasyon nyo kini papan ko. Mabidlang tatawagin so na. Tinawagan na. Hello, papang? At ang babae ito agur-uray king ka. Ano taga mo? Marie. Ni Marie. Sige, papang. Pumanaw kan. Papapanawad na ka ni papa. Saan nga gawin dito, no? Anta kapilad to. Pumanaw kan. Manong nimi di ko ti iding di binugkawanak ti anak ni Marlon nakigtutan. Sige po, ano, hanan nas ka pa nga pagkawanak. No saan ka binugkawan, di ka man tanak kuti. Kat saan ka ito nagsubsubli? Saan mo nga riribukan pa'y ni papang? Dati na kaya tikaskan ka. Saan nga mapmapnag, saan nga makururay? Nagpapada kayo amin. Kulit-kulit taglata manon ni Marlon. Ngayon tinakmadla talaga ikaskaso. Naging ga na napagustuhan na iti na minsan. Kung naktupay ngamin, ngamayot ka. Tapos makapagsalita taga na siya at ngam saan tangang check-in. Gabuta diyakon kaya tikaskin ka. Diyak kaya di magrelasyon di babae nga daan di asawa. Di mo ka di mawatan? Ano nga ron? Ano nga ron? Gabot adan sa bali? Awan pa eh. Susura mo nga ayatin ti asawam. Nga mapnag ka no anyat adda. Isuro mo no na ka papagganas. Di sikat ang mangruman sa kingkuana. Nagsapsapol ka nga rod. Nagsapsapol lang. Pero komender ko kay nga rod kapsat ko. Ha? Anda kapsat ko. Separated mo nakasken ka. So na lang tanda dyan Canada. Uwin. Ito ko king kati. Details na. Cellphone number na. Facebook account na. Nag-friend request ka. Apay mat nga nagsinada. Ti asawa na. Kasi ti asawa. Hamag ka nakatap-tapal. Ano yan? Nimanang ko din nag-abroad. Nagbabae mo ti asawa na. Aging gana sikukan na. Nandiyan. Iso dandag-dandan na. Iso nga balasang maninimanang ko. Danak-dak, awan. Ada picture na kanya. Ipakita kanya, mabitlang. Isan ko yung cellphone mo, ti picture na. Insan ko man. Deta. Wow. Nabimbindas kim siya niya. As lobingim siya. Yung kaya't nakata, badasa ma, tulungan ka. Agamanak, Marie. Ure awantan. Ngayon no takam to kinimanang mo. Siyempre, hang kanaan talatawad kang kita. No da kayong ton kinimanang ko. Kada kam tumatlata kinilakay ko. Mabalin na tamat, di ba? Loko ka. Susurwam di asawam. Banta, siyaktut bang tadi tumaran na. Hanya? Adamat tumaran ka. Supplement, food supplement? Haan. Di talaga mang patangkan. Di nakapapaot. Ala, sige manggarot Marlon. Mangdid ka man. Ibaga man tayong naktong gumatang. Tapno di kas tagat at usa rin ti asawak. Tapno mapnekak kang kuhana. Hanggang to nakasapulan. Da kayo tulatan kinimanang ko nakas pagarigan. Tag kinayatan kayo. Basta ikanak na itumtumarin. Tapno pagtumarit ba't nila kay ko. Paanong nemi tinaminsan. Nga binagtumar ko ti asawa. Epektibo mano. Epektibo. Mayado. Nabanog akon ko na. Oh,
Namanugan? Yung sanak pa nagparo. Masapol ang paruwaran na yun, ha? Namitlo ak maten. Kasi kahanga na mamanok. Kahit ko pa ay magusto, ha? Kore mamimpatak, maminsan ka. Come on, Rolly. Come on. Nasaan mong ipakat na ita? Maatake ka kano. Ha? Iso nga ipaksam di aram mo. Tapno di kastakit saan ka nga maatake. Una nga nabanog ako. Nagsulit ka kami. Sige, Alan, Manso. Sige, ganun. Opo, nabanog ako. Alam, mapanak ko na po. Opo. Manibod mo't idin, manong nimikat saan ako ngag problema. No di kat siyak beten tagsusurrender manong. Nasanayan ni Rolly manong nemi talagang ipana protektaran ti bagina. Sapol nga agpapigsa tapno saan nga agkapsot. Wain manong adari ititik na mapagpapigsa na manong nemi no kasta nga rantana itek-take. Itikas jay nga inted ka na kami ni Marlon. Kada jay. Siya kung tiyak surrender, manong nemi, di makadakas gabuta siya tiyak surrender, impakat na matin sa bali nga babae. Di ka nagtungpalan na manong nemi. Saan lang nga sisyak, ti babae, ti biyag, ti asawa. Nagkarelasyon idi manong nemi, ti kapsat ko, ken ni Engineer Marlon. Yung sanda nga nagpaot manong nemi. Tada ugali ni manang nga once nga da biduten di ba sa nga karelasyon na. Dinan pulusan kaya. Tada maten pubya na manong nemi. Hindi posible nga pa nakasugat ba ng tipuso. Aging nga karagitoy manong nemi ket awampay iti may kadua nga asawa ni Engineer Marlon. Pero ito tasyak manong nemi pasla napukawan ti interes ko. Tano kasta nga mailiwak, alagat ta, pagustuhan nak mandilakay ko. Ngam siya kung tagsusurrender. Sana nakas ide manong nemi, nga talaga nga kasapulak unay. Tatalungat ten digiti anak ko, anak mi kini Rolly. Pero nadan, manay na yun ang titawen, mapukaw maten iti urge ko, ngam di asawak manong nemi. Kaskas di nga talaga nga ado dagiti pangipakpakatan na. Naman minsan manon na imigit pabusulag ni Marlon. Sana pimpinas la kuman no saan na ay integtikas diya nga klase. Iti matumar tapno ni kastakit saan kumakas diya tinaramid ni Rolly. Ay kunada manong ada pagpatinggan ti amin. Wen gabuta ada pagbalbaliwan tirik. Siguro manong nemi ket digidi apaset iti kalman ket iso iti panakapasamak na. Ngam kanak itoyin manong paspas ti kulangin tag trabaho iso ti pagibuntunak ti amin na panahon ko. Ket no magaget ken mauilit asawa kalakit awon ko na asawa na. Ngam no saan nga nirengreng tsak met ten irengreng ken kuan. Dito nga ti pagkasarita ak manong nemi ket padas ko ajak tupulos malipatan nga kahit ko at ngayon buray ito dito nga pagkasalitaan kada ito nga programa tamok nga damat may tad nga adal wano pagliwliwaan tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo Marie. Thank you Marie, thank you mat panang ibura data experience mo ngas lady kilaing kalman.